Daghang lugar sa Mindanao ang nakasinati og pagbaha ingon man landslide human sa kusog nga ulan kagahapon. Ani ang report. Pasado alas 7 kagabi, mibunok ang ulan inubanan sa kusog nga hangin, kilat og dalugdog sa Pagadian City. Hinungdan sa pagkawala sa kuryente sa tibok syudad. Tungod nini, palisuray ang paglatas sa mga sakyanan sa kalsada. Gani, usa ka babaeng rider sa motorsiklo ang nadisgrasya sa Rizal Avenue, Barangay Santa Lucia. Nawad-an kinig panimuot og nalagpot sab ang motor niini. Sa investigasyon, tungod sa kangit-ngit sa lugar ug kakusog sa ulan, posibleng mibangga kini sa Center Island, daling gidala sa ospital ang biktima. Sa Kumalarang, Zamboanga del Sur, gibaha ang pipila ka dapit sa barangay Buyugan East ug Poblasyon. Human milapaw ang tubig sa Kumalarang River. Lakip sa gilunupan ang dili moubos sa 15 ka hektaryang humayan. Gawas sa mga kalsada, daghang mga balaysap ang gisulod og tubig baha nga halos tagatuhod ang gitason. Hinoon, walay namakpit sa kapin 500 ka mga pamilyang apektado, samtang padayon pa ang gihimong assessment sa LGU sa danyo sa mga pagbaha. Sa Maitom, Sarangani Province, pipila ka mga barangay sab ang gibaha. Diin ulahing natala ang dili ubos sa 20 ka panimalay ang nalubog sa tubig baha. Human milapaw ang sapa sa barangay Kiyayap ug barangay Mabay. Doon na sa mga bangka nga panagat nga nangaanod. May nalang nakaandam ang mga residente dool sa sapa, busa dali silang mibakwit. Sa report sa PDRRMO Sarangani, nag-landslide sab sa sitio Kalalang sa barangay Zion. Samtang sa Label Sarangani, patay ang mag-uumang si Leo Hele. Human natumbahan og punuan sa lubi sa ilarang nataran sa barangay Poblasyon. Sumala pa, may gawas sa balay ang biktima pasado alas 10 sa gabi. Apan tungod sa kahumog sa yuta sa mong dapit, human gibaha, kalit nga natumba ang punuan sa lubi ug nadatugan ang biktima. Gani naapil pa pagkaputol ang kable sa kuryente nga miigo sab sa biktima. Dead on arrival kini sa ospital. Sa Cotabato Province, halos 2 ka oras nga wala naagian ang highway nga gasumpay sa President Rojas ug Antipas. Kini human hugmak ang yuta ug nangatumba sab ang mga punuan sa kahoy hinungdan nga mibabag kini sa kalsada. Galayon kining gipamutol sa responding sakop sa MDRRMO sa President Rojas. Samtang gibuldos ang yutang midahili. Papasalamaton sa bang otoridad, sanglit walay na atlang sakyanan diyang hitabo ang landslide sa lugar. Samtang sa lungsod sa Bidsayap, halos dili na makita ang sementadong highway sa barangay Sadaan tungod sa nasinating flash flood. Lakip ang mga establishmento sa kilid sa highway gilunupan sab. Sa kakusog sa ulan kagahapon, nag-zero visibility na gayod. Busa, bisan hapon pa, nagpasiga na og headlights sa mga sakyanan. Kini pa kuno ang labing unang gayon nga nakasinati og grabing pagbaha ang Midsayap. Ako si Tek Ocampo para sa One Mindanao.